Mrs. Lex Finoblog. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Michelle, hingkod ang pangidaron, single, itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong uyuan, nga gipangan pa niya sa iyang igsuon sab nga wa nila gamita. Apan, may nagpuyo ining yutaa karon. Aron inyo hisabtan, ingon inang mga panghitabo. Ay, salamat kay hapit na tamaabot sa bahay. Wasab gyud mi agi nga sikat og habal-habal oy, aron kasakay unta tama. Makarga ning atong kinumpra. Kay gutom na gyud kay ay. Wasab gyud ni nakalaay aning atong dapit oy kay sudlunan kaayo. Ay kun mosugot pa lang lagi unta ka nga adto taagi sa pikas iskena kay mas duol unta to diri sa ato. Anto gyud dito atong lugar nga baho kaayo. Kisa man ang nagpuyo anang lutiha oy nga wa man gyud nila limpyuhin ang ilang luna ma. Mura maghihimo nilang basurahan, baho kayo oy. Oy, kay baw ka ba nga yuta na sa imong uyuan? Ha? Unya, ngayon di man sila ang namuyo. Ay, Michelle, sabay na ta mag-istorya. Kay kutas nga magtabi ning maglakaw pa ta. Napatay gipasaan nga karga. Nya init pa gyud kaayo. Ay, salamat niya naging sa pambay, ma. Grabe inita, oy. Kasingot, oy. Ay, hala, pagilis dito og-uga nga sinina, Michelle. Anya naman yung pahuways ako. Ginawas ako. Kaputas. Ma, balik ka atong gihisgutan na ni Happy. Unsa to? Kang tiyo tong yutaa nga baho nga atong maagian. Kay mura gitambakan og mga basura. Oh, lagi. Dungan dabaya mi og palit atong mga lutiha kani adto. Si Tiyo Johnny mo ba? Ato ang magtrabaho ron sa Australia. Apan iyan ang gipangan sa usapan niya kaigsuon si Tiyo Edward nimo nga tuan na namin sa Mindanao. Mauwa sad mo puyo diha. Oh, unya. Kaysa man din ang mga taong nagpuyo diha sa yuta, ma. Nga murag mga basuriro man na sila, uy. Mga kaila man ng Tiyo Edward nimo kani adto. Mo iyang gipabantay ng yuta kay dili lagi siya mo puyo diha. Lo, mao ba? Pero murag dugay naman na silang nagpuyo diha man, no? Dugay na. Bago pagod ming minyo si Papa nimo nga nakapalit ining lote nato nga atong gibahayan. Nya pila na go edad nimo ron. Mao kana sila mga 20 ka tuig na sab na kapin sila dihan nagpuyo. Wa gyud gani makalimpyo-limpyo man lang sluna ni Tiyo. Gihimo man hinuong basurahan. Mura na gina sila'y tag-iya diha. Kaya ang duha ko kaigsuon nga mo itag-iya ana. Wa masay interes nga mapuyo go diha. Siya nga anang yutaa mo eh. Marugid na inalahian ng yutaa diha kay hugaw kaayo. May paato tong limpyo-limpyuhan ma. Ay, Michelle, di ta manghilabot anak Michelle. Kay dili na ato Og usapa, wata kahibaw kon unsay kasabutan nilang Edward og sa nagpuyo ana. Murag mga burukin to rabasad nang nagpuyo diha. Mga maldito. Ha? How ba di ay John? Uy. Muuli ka na diri sa Kisa nung kanang kasulti ni Mama nga, Jun? Si Tiyo Jun, baka ha? Sige, John. Paabot mi ha. Bye. Michelle! Ma, kisa itong kaistorya ni mo? Ay, si Tiyo John ni mo nak. Og muuli na siya din sa Pilipinas. Og anhina mo puyo. Dugay na nagbase sa gawas ang akong uyuan, kay dito na magtrabaho. O karon nga idara na siya, gusto na siyang mupauli din sa Pilipinas for good, og anhin na mo retire. Unya, Tiyo, paamin ako. Uy, kinsa naman ni siya nga pagkabata? Bata naman. Dalaga ka naman na Inday. Si Michelle bitaw ko, Chu. Uy, mao ni si Michelle. Wibina? Taon, dagan na. Unsaong hagbayan na itong katapusan ni mong pauli din ha? Mao lagi. Usa bago tong tuigagot. Magagmay pa kainis sila. Anhin na ka mo puyo din, Hicho? Di na ka mo pauli sa gawas, aw mo balik di ay? Dili na, day. Dili na. Alaay kay puyan ang gawas, oy. O niya, saman ni mo planong mo puyo, John. Na, kini na ba among bahay, gamay rabaya ni.
Og dili konkrito, dili ka kapataod og aircon dinhi. Actually, may nakuha kong kondo sa syudad. Pero gusto paghihapon ko nga magbay dinhi sa probinsya. O gamiton to na kong lote nga ako untang gihatag ni Edward kay wa naman din niya gamita. O alaman siya magpermis Davao. Nala, katong lote nga unahan ra dinhi sa amo ang bot nimong ipasabot, John. Na, may mga nagpuyo na raba didto. Ha? Kinsa man? Kami ang gipapuyo ni Dong Edward din iya maning yuta. Pero ako ang nagpalit ini, Noy. Gipangan ko lang ni niya, kay ako lagi unta ni nga ihatag niya. Apan, wa man niya gamita. Mao nga ako na lang ang mugamit ini. Kung sa may buot namong ipasabot ron ha. Patukuran ko nigbay, Noy. Kay anhin ako mupuyo. Ug unta, magkasabot mo nga papahawaon na tamo dinhi. Kung sa, kinsa kang yano nga mapapahawa na mo din ha. Nanaaman ko'y waiver of rights ani. Unsa? Doon na may kasabutan ni Dong Edward ani. Nga way makayano-yano na mo papahawa din sa iyang yuta. Kung papahawaon min ninyo din naaba mo'y kapabalhinan na mo. Ako pa man hinoon Unsa naman Ako pagyapong problema kung asa mo mamalhin. Okay, ikaw may mo papahawa na mo. Unsa? Jo, uli sa tas amo na kay medyo init naman. Unsa? Ay, mauna tiyo, murag maglisod yun kas papahawaan ng mga tawhana kay mga maldito man na sila, uy. Ha? Na problema nga kung uyuan sa pagpapahawa ining mga tawhana nga nagpuyo ini iyang napalit nga yuta. Nisamot ang among problema, kay namatay nga kung uyuan nga maoy nakapangan aning luna nga maoy tag-iya tungod kay nadisgrasya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong uyuan nga si June ang nagpalit o nagbayad ining lunaa nga iyang gipangan sa iyang manghod nga si Edward apan patay na. Kinsa naman karon ang tag-iya sa yuta? Ikaduhang pangutana, may gipapuyo ang akong uyuan nga si Edward sa maong luna sud sa 20 ka tuig na. Dili man sila mamahawa kay may waiver og rights kuno sila. Usa may puot ipasabot ani? Ikatulong pangutana, mga malditohon ning nagpuyo sa luna sa akong uyuan. Kung papahawaon ko no sila, ang akong uyuan ang papangitaon o kabalhinan nila. Gusto bagod? Ikaw pa katapusan. Unsa may mga pamaagi, aron nga mapapahawa ni mga tawhana nga nagpuyo. Kay gusto na untang gamiton sa akong uyuan ang luna ug tukuran na og bay. Asa man nimo duol, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Michelle. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Kay ako, usa ka bar passer, licensed, certified abogada, juris doctor ang tawag sa amua plus masters pagyod. Pero sa mga punto medical nga mga pangutana, of course, Dr. Rene Obra, to the rescue. Mona ay namo pagdugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ang ato ang letter sender karong adlaw kay si Michelle. Michelle is from... waghatag ko ngayang address pero padani niya ang iyang suwat suliran sa official writers page nato, no? So, ato alang yun ng respetuhan po ug taga-asa siya. But punto legal ang iyahang pangutana and naani yuta ang iyahang uyuan nga naa nakapangalan sa iyahang igsuon. Nya wa na pod nila gamita. Pero naay nagpuyo atong yuta so medyo naghimos na medyo na complicated slide, no? Nya base sa kanang drama, murag nag-issue na hinuon sa pagpapawa sa yuta, no? So, ang unang pangutana, ang iyahang uyuan nga si June, ang nagpalit or nagbayad sa yuta nga gipangalan sa iyahang manghod nga si Edward. Apan namatay na si Edward. Kinsa man karon ang tag-iya sa yuta? Akong pangutana, si Edward na basic lang gid ni
ani. Kung kinsa ang nakabutang na rehistro sa yuta, maoy tag-iya sa yuta, no? Unless naatay deed of trust nga gibutang para pagpamatuod nga although nakarehistro ni nako pero ako ra ning gikutan kay gisalig ra ni sa ako ang maong yuta, so dili gyud ta magkaingon nga naay laing tag-iya aning yuta. Okay? So dili gyud si tiyo nimo ang mahimong tag-iya anang yuta, ha? Kay sa yuta ang basis gyud nato will always be the title kung kang kinsa nakapangalan. Now, kung namatay na ra ba ni si Edward, following the rules on succession, ang mahimong tag-iya gyud ani ang mga nanunod ni Edward, no? Legally speaking, kung mao na ato ang mahimo natong basis, no? So muna ato alang tan-awon kung unsa gyud ang ato ang basihan, ha? So anyway, iyang ikaduhang pangutana, may gipapuyo ang akong uyuan nga si Edward sa maong dili uyuan, may gipapuyo kuno si Edward yang igsuon, no, sa maong luna sulod sa 20 ka tuig. Dili man sila mamahawa kay may waiver of rights kuno sila. Unsa may buot ipasabot ani agoy. So meaning to say, dili gyud, no, even if dili man nimo ma-waive ang imuhang katungod sa yuta. Meaning to say, waiver of rights siguro nga gipapuyo sila and gitolerate ang ilahang pagpapuyo diha. Pero dili gyapon nimo sila ingon nga kay abi ni waive ka, meaning to say ning sugot ka, ning uyon ka sa pagpapuyo nila, nawa na ang imuhang katungod isip tag-iya anang yuta. That is not what it actually means when you say waiver of rights. Because rights, although may be waived, pero kung contrary siya to law, public order, public good or customs, di man na siya valid. No? Unyang imuhang katungod sa yuta, di man na nila pwede i-waive or ikuha from you. Mabalhin lang siya kung maimong ibaligya, imong ihatag or donate, or kung mamatay ka kay mapunta sa imong mga iridero. Pwede kang mo papuyo. Pwede kang mo ingon nga i-waive nako, dili mo mubayad nako, wa mo'y bayranan nako. Libre ang inyong pagpapuyo. Pero nung ka nga apil sa imuhang waiver, ang imuhang pagpanag-iya sa yuta. Okay, otherwise, hatag na siya. Donation na siya. Okay? Ikatulong pangutana, mga maldituhon ning nagpuyo sa luna sa ako ang uyuan. Kung papahawaon kuno sila, ang akong uyuan ang papangitaon ug ilang kabalhinan husto bagod ahawd. Dili gyud na pwede gyud kay ilaha man ang di man na nato obligasyon. Pwede ta mo tabang, pwede ta mo assist para mapadali, pero dili na nato sila katungod nga papahawaon, labi na nga wa sila'y katungod over the property, no? Wa na kay mo nagbayad og abang, wa na kay nakapahimos ang imuha ang tinuod tag-iya sa yuta. Inyo pang i-burden sa pagpapangita sa yuta, oy dili pod. Sobra ra pod kaayo, no? You cannot bite more that you can chew. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana unsa may mga pamaagi aron nga mapapahawa ning mga tawhana nga nagpuyo kay gusto na untang gamiton sa akong uyuan ang luna nga tukuran og balay unsa asa man nimo duol. Of course, una sa tas barangay kay para i-eject sila, i-evict sila, papahawaon sila. Eviction sa bahay ni kuya. Ejectment, no? Pero kung dili gyud sila maklaro, masabot, masturya, then mukuha tag certificate to file action kay para mo-file na lang ta didto sa korte. Kay dili man pwede, no? Nga forceful pod. Kay peaceful man pod ang ilahang pag-ukupar, no? Sa sinugdanan anang yuta. Unya, naabot na lang yun sa higayon na gamito na sa tinuod tag-iya ang yuta. Wa pod sila'y reason to say no. But di pod makiangayon og sakto nga pwersaho nato sila guba sa balay kay katungod man pod na nila. So let the court issue an order through a case that you will file for ejectment. Ug dili madal sa barangay ug storya husay nga kusa silang muhawa or unsa baroy ma-offer og matabang ninyo para mas mapadali ang ilahang pagguba o pagbalhin sa ilahang luna o silang balay, then adto kita duol tag abogado kikinhanglan man kita kay korte na may mo decide nga mapapahawa sila. Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit.
Ano ba daw sayang kaagi karon? May kini sa kababay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Carmen. Ay, patiugas kulata! Amtagam ka! Hindi na masuko magpangayuan og ipalit ang bugas. Huwa na tay bugas. Uy, gigutom lang atong anak. Ayaw ko niyo surang-surang ha! Kaya napildi ko sugal! Huwag napildi na ka. Ako na yung mapahimugtay. Tubag-tubag ka maging... Mag-away niya, Papa! Utros kang gadag, bisit! Ayong hingaling busit ang atong anak, ha? Palas mo din eh! Magbuwak may kapuslanan! Ay! Oh! Pwede niyo magamit! Na! Iba ba ko naging paglapin ko mga sinina? Panglayas mo din eh! Mga busit mo! Kinuo ko. Kadagan ba ni mong bunog, Carme? Tungod is binuhatan ni Alima. Oh, salbahe siya. Makitaan ko lang ganitong tawhana, dili ba putlan gid ako sa siyang liog. Pasag din na lang to siya, ma. Anihin na lang ko sa ato. Walay problema na ako nga anhi ka sa ato. Total, mabuhi raman ta din, ba? Salbayas man akong Papa, Lula. Sus, Ginoo. Ultimo bata na hibaw na nga salbahe sa niyang amahan. Unsa ba'y gianhin mo? Magpapatay ka na ako, ha? Kinsa marang gikalalis ni Mama? Oh, niya si Ali. Anong niya ka? Pauli na sa ito, day. Imo pa paulion? Aron imo na sang dapatan? Sa iluwa lang gusto kong gibuhat ni Carmi, ma. Ako isahan nga, di na lagi ito mausab. Sa iluwa lang guday. Balik lang sa ato, Kung mag-away mo, away lang. Walay dapatay. O kung ikaw napulaan ka na sa akong anak, ihuli sa mayong kabubuton. Dili kay imong bunugon. Kay kami andaman ming mudawat sa among anak ba? Dili pa man mo kasado. Sa iluwa lang gusto kong gibuhat, ma. Day, ito na rin. Mauli na sa ato, day. Ma, uli lang to sa ato. Gusto na makipamahulis dodong sa ato. Unsa man ka, Carme? Mubalik ka sa inyo o dili? Dili ko gusto nga magdako ang akong anak mga way ilhong amahan. Mabalik na lang ko sa amo. Salamat, day. Basta tumana lang yun ang imong gisaad, ha? Kaya dili na ko mo pasakitan. Oo, day. Ako nang tumanon. Dayo, ipalit na konsumo na to. Salamat, Dong. Salamat din taon kinausap na sa Ali. Nihatag na siya pangonsumoy na mo. Uwa na sab siya manukal. Ay, maayo lang unta kung mapadayon na ni iyang kabuutan, uy. Sakit! Sus! Ali! Ay, naunsa ka? Nagyaw-yaw man ko ka diha. Disapot ko. Pildi ko sugal. Nibalik na sa di kag panugal? Lingaw-lingaw ram gunagod. Pildi pa yun. Ay, undangi na lagi intaw na pagsige ni mong panugal, uy. Nyara ko mundang kung makabawi ko.
Dong, mangayo di ko ni mo kwarta. Saan naman sa nimong kwarta? Muskwila na biyang atong anak. Kinahanglan na siya mga gamit sa eskwelahan. Lao ko'y kwarta eh. Wa kay kwarta. Wa kay kwarta pa. O niya, masig pagkakapildi. School na ko pa. School sa kabuwang. O, saan na mo bata, ha? Ngayon mo manigilagnot. Mao ni nagkaingos, away. Basta ba, Ali? Ayoko lang dapatin na atong anak. Mao ni nagkaingos, away. Na. Wa kay buot ang mga anak, ha? Kita ang mag-away. Mao day itong saba kayo mo ganiha? Kinag-away day mong ali? Oday, iyan naman hinong gidapatan ng among anak. Utog ako siyang gibugno, oy. Huy, day. Ikaw uda-utara ba kaayo ka, day, oh? Nga, mayo pag-imo na lang ng biyaan si Ali. Ang amo masagong anak nga akong giyunahuna, day. Kung ako siyang biyaan, magdako siyang way amahan. Kung ako pa'y natimingan, ana, no? Dugay ra na akong gibiyaan si Ali. Ano sa mga sagang giubo naman ka? Tungod din si pagsigi ni mo kalatan ako, no? Oh, walay kamatyan mo. Hatagin na rin ko kwarta, be, para palit og bugas. May kwartay kahatang mo ay. Ako pa ni mo no, may pagmulayas ka din eh. Dala na yung mga anak. Kuningon ini naman lang ganit, no? Nga dili kita magkasinabot. Mas may pagmupauli na lagi ko sa amo. Is kadagka ba ni mong storyo layas na oy? Oh. Oo. Oh, kuhanin mo magasinina. La, layas mo. Ali! Unsa man, hugot na gyud ang imong desisyon nga anhin na kas ato? O, ma. Kay mamatay ra ko sa kamot ni Ali kung magpabilin ko niya. Nahala, sige. Dinhin na lang kas ato, kay patambalan ti kaan ang imong gibati. Salamat ni mo, ma. Sa imong pag-atiman ako. Ay, maayo na gid taon akong lawas. Unya, unsa may plano ni mo ron? Ikaw lang unay bahalang mabantay sa akong anak, ma. Oh, kaya asa man day ka? Mangita lagi kong trabaho, ma. Bahalag tindira lang. Ay, salamat in taon. Kinakakita din kong trabaho. Ay, salamat, Ginoo. May kasuporta na ko sa akong anak. Kumusta man ang imong trabaho, nak? Okay naman, ma. Di kayo kapoy. Maayo hinuon. Ay, hitoo di ay. Ni Anhira ba da ito si Ali? Unsa mo ko niyang tuyo, ma? Ambot lang. Basta kay nangita raman to nimo. Carmen! Narimin mo! Sige, amping mo. Magpalit lang una kong sudan. Una akong mong pauli. Carmi, Oh. Ali? Nganong niya ka? Kasi mo tuyo na ko. balik na sa ato, Davy. Bimingaw na kay ko ninyo. Babalikon ko nimo anong patyon ko nimo skolata, mao ba? Akong saaday, mag-usab na ko. Magbinuutan ako, day. Maluhi taon ka, day. Balik na sa ato. Nakahukom na ko, Ali. Nga dili na gid ko mobalik pa nimo. Bisag mo hilak pa kag dugo. Di na gid ko magpadaan ang imong luoy-luoy. Carmi. Hapit na muluhod si Ali sa akong atubangan nga nagpakiluoy nga mobalik ko niya. Pero hugot na gid ang akong desisyon nga dili na gid ko niya. Kanimo, Ali,
Kung namati ka man karon, maghinaot ko nga mag-usab na kasi mong kinabuhi. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka namang higalang kaagi ni Carmi nga taga Pinamungan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan, pagsubok.